Maayong buntag ka natong tanan. Atong iapil nga ining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa gasa sa kinabuhi sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangaman ni San Isidro Labrador ug pamisa sa mga kalag ni Felix, Catalina, Presentacion, Ambrosio, Candida, Eugenia, Nazaria, Simplicio, Aurelia, Moises, Porfirio ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa grasya nga tanan nga nadawat. Misa pasalamat sa Divine Mercy sa guidance niya sa akong anak nga si Alex Dave Imo. Imo siya hatagan sa kalampusan sa iyang lakaw sa Manila. Pamisa sa kalag ni Juan Roger, Marcos, Teresa, Celestino, Alejandra, Jeronimo, Carlito Sr., Benita, Daniel, Dorotea, Melcades, Delfina, Adisto, Joaquim, Benita, Florencio, Feliciana, Severino, Margarito, Miguel, Antonio, Estela ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, most especially the good health and protection of all the members of my family and the frontliners from COVID-19, for the eternal repose of the souls of Ireneo, Emiliano, Eustaquia, Rufina, Rosita, Hipolito, Oligario, Pio, Josefino, Vicenta, Candelario, and all the souls in purgatory. Pamisa pasalamat sa tanang grasya ug kabaskog sa panglawas. Pamisa sa kalag ni Teresita, Florentino, Alberto Sr., Placida, Pantaleon, Margarito Librada, Demetrio Sr., Escolastica, Emilio. Pamisa pasalamat ang Senior San Antonio de Padua ug sa kalag ni Ricardo, Edmundo, Darling. Pamisa pasalamat sa mga santos, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, Nuestro Padre Jesus Nazareno, Our Lady of Peace and Good Voyage. Inahan sa kanunayng panabang, Diyos Amahan, Santa Lucia, San Pedro, San Pablo. Misa pasalamat sa ika-63 nga birthday ni Feliciana Ladiza. Pamisa pasalamat sa grasya sa kinabuhi sa pangaman ni Senior Santo Niño, San Vicente, Mama Mary, Divine Mercy ug sa tanang santos sa langit. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug alang sa ika-15 katuig nga anibersaryo sa kasal nila ni Tian ug Heidi Simpron. Ug alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Beatriz, Isaac, Milagros, Vicente ug Victoria. Misa pasalamat sa tanang blessings namong nadawat ug sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa labawng makagagahom sa atong Ginoo ug sa tanang santos ug santas. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, especially the good health and protection of all the members of my family. Pamisa pasalamat sa mga panalangin ug gasa nga nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa mga nalabang nga balatian ug pamisa sa mga kalag ni Romel, Romulo, Anatalia, Elpidio. Pamisa alang sa pista ni Senior San Antonio de Padua. Pamisa pasalamat kang Lord Jesus, Senior San Pablo, Senior Santo Niño ug mga santos sa langit sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Pamisa sa kalag ni Dominga, Neria, Polen, Jesus, Marsing, Celia, Maria.
Pamisa pasalamat sa mahal nga Berhen o sa Holy Spirit sa tanan nga mga pagsuway sa kinabuhi nga nalagpasan. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat alang usab sa hingpit nga kaayuhan sa mga adunay balatian sa lawas ug kalag, ilabi na si John Lloyd Puerin ug Jana Pirin. Thanksgiving Mass for the first birthday of Maria Vera Miliomida and for the 15th wedding anniversary of Tian and Heidi Simpron. Thank you, Lord, in Mama Mary for all the blessings and graces received. Pamisa alang sa kalag ni Jose Jesusa, Oliver Segunda, Marcelo Sulpicio, Hermenegilda Severa, Jonas Juanito Ivagria, Bonifacio, Lilita, Raimundo Chofilo, Marieta, Ivan, Army, Kelly, Eric, Ninfa, Maximino, Milicia, Narciso, Artiliano, Pedro, Macario, Pedro, Teresita, Roberta, George, Roberto, Fortunata, Zinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chudora, Exequio, Felix, Emerito, Macario Sr., Hineca, Milicio, Santa, Roman, Cirila, Arnold, Arnel, Mercy, Perpetua, Ninya, Queenie, Mario, Wilson, Pedro, Eufrosina, Inyang, Edetha, Manuel, David, Andronica, Mario, Marcos, Anastasia, Sulpicio, Susima, Zinaida, Napoleon, Gregoria, Restituto, Ruque, Ray, Maria, Emanuela, Vicente, Noel, Magdalena, Alfrance, Maximina, Florentino, Luis, Chofilo, Lolita, Vicente, Rosa, Eugenia, Hermenegilda, Epifanio, Filomena, Cesar, Policarpia, Fortunata, Nerita, Jesus, Nereta, Jesus, Cristita, Faustino, Honoria, Gaudencio, Leopoldo, Maximiliano, Monico, Jason, Pablita, Maria, Alicia, Leonarda, Magna, Francisco. Pamisa alang sa kapistahan ni San Antonio de Padua. Pamisa sa fiesta ni San Antonio de Padua. Misa pasalamat sa mga santos ug santas. Santissima Trinidad, Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Señor Santo Niño de Fraga, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, Divine Mercy, Balaang Naong ni Jesus, Eucharistic Guardian, Mama Mary, Sagrada Familia, ug sa tanang mga anghel sa langit, ug santos ug santas. Pamisa pasalamat sa ika-70 katuig nga natawhan ni Antonio Simpron Silian, sa pangamas sa Dios Amahan ug Espiritu Santo, San Pablo Apostol, San Vicente Ferrer, Santo Niño, ug alang usab sa kapistahan ni San Antonio de Padua. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawat, ilabi na sa mga gasa sa kinabuhi, ug sa maayong panglawas sa tibok namong pamilya. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, ug pasalamat sa adlaw nga tawhan ni Antonieta Sinita sa iyang ika-27 katuig nga birthday karong adlaw. Pamisa kang Senior San Antonio de Padua. Misa pasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Antonio de Padua. Pamisa alang sa mga kalag ni Rosario, Alfonso, Gualberto, Agripino, Diogracia, Margarita, Severina, Romana, Edelborto, Senior Aurora, Tilius Senior, Segundina, Serafin Senior, Gertrudes, Yolanda, Rogelio Senior, Rosa, Ernesto, Lorna, Idhain, Liugronda, Livy, Ali, Consolacion, Terso, Jacinto,
Santiago Maria, Irian, Josefina, Ursula, Francisco Cilia, Migol, Florencia, Policarpio, Apolonio, Eugenio, Gregorio, Leo, Elpidio, Magno, Basilio, Lorenzo, Gotero o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Telesforo, Narcisa, Pedro, Rosa, Nicolas, Crispina, Marina, Buenaventura, Diosdado, Florentino, Condrada, Segundeno, Erenio, Apolonia, Ladislao, Felipe, sa tanang mga sa mga kalag nga tanan. Pamisa sa kalag ni Candelario, Florencia. Nobina sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Mahigugmaon uyamot nga Jesus, nga gibuhat mo ang akong kasing-kasing, aron sa paghigugma sa kasing-kasing mo, nga mao ang kinapungpungan ug tag-iya sa nga tanan nga mga kasing-kasing, ug aron makakabig ang kasing-kasing ko sa paghigugma, gipahayag mo ang imong kasing-kasing nga nagdilaab sa gugma kanako. Sinamaran sa usa ka bangkaw, nagpas-an sa krus tungod sa maong mga sala, o gilibutan sa mga maidlot nga tunok, nga maoy mga timaan, nga labing mahayag sa imong dili matugkad nga gugma, ug mga giantos, aron lamang nimo maangkon ang akong kasing-kasing. O manunubos ko, buot na ako balos sa gugma sa imong may gugmaon uyamot nga kasing-kasing. Ihalad ko karon ang mga pagdaig ug pagsaulog nga takos kumahimo, ug buot ko batukan kutob sa akong maabot ang kabugnaw sa mga kasing-kasing sa nga tanan, ug ang mga kalapasan nga nadawat mo diha sa sakramento sa imong gugma. Milaom ako nga madangat ko ang grasya nga gipangayo ning nobena, angay sa imong santos nga kabubuton. Amen. Ikaupat nga adlaw. O kasing-kasing nga maaghop uyamot ni Jesus, nga matinguhaon sa among kaayuhan, gitudluan mo kami sa pagampo nga kanunay didto sa tanaman sa Getsemani, diha sa taliwala sa imong mga kagulanan. Pangayoon ko kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan sa imong santos uyamot nga kasing-kasing, nga tudluan mo ako sa pagampo nga kanunay, kay mao kini ang dalan nga masayon alagian sa pagsulod sa imong Diosnon nga kasing-kasing, ug nga dili ako unta padaog sa kataka, sa kabugnaw, ug sa paglayaw-layaw nga igasugyot kanako sa akong uputli uyamot nga kasing-kasing ni Maria, tudloi ang masakiton kong kasing-kasing, aron akong antuson ang mga kagulanan ning kinabuhi, diha sa pagpahiuyon ko sa santos nga kabubuton sa Dios. Amen. Umahal nga kasing-kasing ni Jesus, iampo mo kami. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan ni San Antonio de Padua, usa ka doktor sa simbahan. Sulod ni Santos nga misa atong pangayoon siya nga atong gikinahanglan alang sa panalipod o alang sa kaluwasan sa tanan mga frontliners, uban sa ilang pamilya, uban sa pangama ni San Antonio de Padua. Ugar mahimo kita nga ngayan og takos sa pagsaulog ni Santos nga misa atong pangayoon ngadto sa Ginoo ang iyang pasaylo o kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio, makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali og tigpangamaalang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagsunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw mao ang nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa mibiya si Elias gikan didto, ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro gikan ginamit ang napulog duha ka mga baka, ug diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya ug gisuloob ni Elias ngadto kang Eliseo ang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka ug migukod siya kang Elias ug miingon, "Pahalo ka una ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya mosunod ako kanimo." Ug si Elias miingon kang Eliseo, "Lakaw kay wala ko ikaw did-i." Umibalik siya o gikuha niya ang mga baka, o giihaw o giluto niya kini, ug maoy iyang gisugnod ang mga yugo ug iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantayi ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabhion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan, kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo.
Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig, kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman, niitugot mo nga ang imong buutang alagad madunot. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ginoo manaka ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang mga tao, mga atong mga katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kun dili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa imong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Maayong buntag sa tanan, ilabi na ni adtong nagatan-aw niini sa Facebook Live. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, diha sa atong Santos nga Ebanghelyo, karon nagsulti kanato, ang Ginoo nagtudlo kanato sa moralidad sa pagpanumpa. Kanus amang gyud ang pagpanumpa mahimong sakto, mahimong maayo, kanus aman kini mahimong dili maayo o dili sakto. Diha sa atong Santos nga Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus mingon, dili sa inyong pagpanumpa, ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin paniini kana gikan sa yawa. Buti pasabot nga ang kamatinud-anon dili magsumikad sa gidaghanon sa mga pulong nga mugawas sa atong baba. Ka maayo ang pagpanumpa, no, ang pagkamatinud-anon sa imong pagpanumpa, anaag yun nagsumikad sa kamatinud-anon sa imong kasing-kasing. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, usahay adunay mga pulong nga mugawas sa atong baba nga wala nato tuyua, no. Adunay mga pulong nga mugawas sa atong hunahuna, sa atong baba nga wala magikan sa atong hunahuna. Importante di ay usab nga kining atong dila ato nga pagdisiplinahon, no. Importante di ay nga adunay mga panahon nga dili ta magpasagad sa atong mga giistorya, no. Kinahanglan nga magbantay kita sa mga pulong nga mugawas sa atong baba. Kay sa daghang mga panahon adunay mga pulong nga mugawas sa atong baba nga dili tinuod, no? O dili tanang pulong nga mugawas sa atong baba puro tinuod.
dili tanan nga mga pulo nga bugawas sa atong baba kinahanglanon necessary, o dili tanang mga pulo nga bugawas sa atong baba nagikan sa atong hunahuna, nagikan sa atong pagpamalandong sa epekto ni ini ngadto sa uban. Importante kayo usbon nako nga ang atong dila kinahanglan nga atong disiplinahon ug dili pasagdan. Adunay pahimangno nini sa Ingles nga nagkanayon. Before you speak, let your words pass through the 3 gates. Ang first gate is you have to ask yourself, is it true? Tinuod ba ning akong gisulti? Ang second gate, mangutana ka sa imong kaugalingon, is it necessary? Or kinahanglan ba nina akong isulti? Ikatulong nga gate, mangutana ta sa tong kaugalingon, is it kind? Is it kind? Maayo ba nga ako ni siyang isulti? Palihog manindog alang sa pag-ampo sa katawhan. Ang Dios maong atong magbubuhat ug amahan, nagpadayag sa iyang kaugalingon, pinaagi sa iyang anak, pinaagi sa iyang espiritu, iya kitang gihigugma ug buot siya nga si Jesus atong mailhan og higugmaon. Umingon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit ng kita, tabangin kami sa pagtahod sa iyong mga binuhat, sa pagpaukmat sa kalibutan, ug sa paghimo ni ining mabungahon, alang sa kaayuhan sa kanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, himo ang imong gugma, alang sa diha sa imong hinigugmang anak, nga si Hesukristo, nga nakigusa kanamo, isip tao ug among manunubos. Tabangin kami sa pagtubo sama kaniya ug sa pagpadayon dinhi sa yuta, sa tahas sa pagdala og kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong ibubo ang imong kinabuhi ug gugma, pinaagi sa imong balaang espiritu, ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay nasamdan, sa pagpahumog kung unsay tiga, ug sa pag-init sa unsay mabugnawon. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua nga ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga niha karon dinhi, nga usa ka timaan sa imong may gugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Niining tuig sa ekumenismo, pakikdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan ug sa mga luman, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuos sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, mahimo kagayod nga sukaranan o kahulugan sa among mga kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga magpapanaw sa katawhan, sa kahingpit sa imong kinabuhi ug gugma, diha sa among kahiusa sa Espiritu Santo o pinaagi sa ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen.
igsoon pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa bagay ug paghimaya sa iyong ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios nun nga gahom. Sa ingon mahatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa akin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ang pasin. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matao. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay gusto nang dapit. Kay imong gitugot nga magsadi ang simbahan diha sa piyesta ni San Antonio di Padua. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pagpangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa mga panon sa mga anghel ug santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug lupa sa iyong himaya, hosana sa kalikasan. Dahil ko na nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kalikasan. Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mampagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isang iyang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang, moalagad kanimo, imo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco amo sa Papa ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga day, gunugamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan natong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato manunobos. Ang mahanapon ng anas sa mga langit, pagdayon ay imanan,
Muabot ka na mo ang iyong harian, matuman ang iyong pabuot din sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinulua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo amo manunubos. Kay imo man ang ginharian ng gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyo, ipakita ta karon timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinimaw si Kristo, siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay ng kalawat ninyo, at panitutulong lamang mga ayon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni Eucharistia magsunod kanunay sa panag-ingnan ni San Antonio. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus.
nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna. Sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaos sa Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.